Ara day ka diri, nakasildo lang kay kani nakakabalo mo rimit. Asa dili kabalo mo Sa rimit? tunanunggan ako nga. Meron ka Nakikupiton, nakikupiton. Kupiton. Kupiton bitaw. Oh, sama ni. Oh, apa may nabili sa inyong field do? Lapoy. Ha? Apa may nabili sa inyong field do? Kamay na ako gihatan sa mga asawa. Kuwatan ang gihatan ako tanan sa mga asawa. Diyan nabilin mo. Diyan ko tagahay sa piso lagi. So, Manay kapwa nimo nung gihatag mo nimo dapat nangupit ka ato. loyal man ko no girimit ako tanan. Kwarta. Dapat nagpabilin ka ato. Kasi kamay lang pang tuba lang ba? Ako napabilin no. Abi na ako tagaan ko niya. Wa pa ni ko tagahay sa piso bisag pamalit na datog kuno ta pagkaon. Ngayon mo ay. Di isang piso gyud pod wala. Mo pilibilin si mo. Gihatag na ko Hindi tanan lagi na kay. lang pod. May pagka na 20 kami, wa di may tagaay sa mga asawa. Nangupit kay kog 20 ra gay no. Saong ka ko nino, ug gihatag ug kunitanan sa akong asawa. Wala na pud ko'y panggastos sa akong sarili, di ba matag na akong asawa. Once nga marimit na nako siya, wala yun. Kay kwarta ni ba? Pre, nang suka ka pre. Kamu po tayo ka? Ha? Mugut man ka. Bakit po tanan niyo ba? Nauna ko ba? Lingkod sa pobre mo. Ano ka dingon? Ano po tanan niyo ba? Lingkod ba dire oh? Ay mo diha kay magtalikod lang mas kamera ana. Kay ato bang kay Mino, sintro kay Mino. Sa ay na, goal ko ba? Sa may kagol mo pre. Ay pre, nako kon pre. Nasildo ka gapon? Oh, organic no. Naswidoan ko. Pero sa dapat mo gapon. Ito na 20 mil. 20 mil ba itong binulan? Wa gani no nga. Kamu murag dako inyo ha. Kasi dako nga tuwa sa kong asawa nangupit na lang kog 20. Di isang piso wa gyud ako. Wa ko kagupit yata nang kutan namin ko tagaan ko. Mo pre? Piso. Ako ana pa dire. Limit tanan. Gunitan ako pero dili na 20 mil na lang ba. Nakautang manggug ko sa kuan. Nag 5-6 katong niaging bulan og 5 mil. Nakurot pa gyud wa pa gyud naabot sa sweldo. Nakautang na pud utro. Unang nabilin ba 2 mil na lang. Ano naghihatag si mong asawa pre? Dili pwede. Mo na na. Mangita man na. O 20 mil to 2 mil na lang bilin. Asa man? Mo ta na to. Asa man kuno ni? 18. Libog ko ba kung saon ako paghatag sa akong asawa akong sweldo. Ay lang ihatag na ano prata sa mo ah. Kaning 2 mil ako pa yun kuhaan guro kay ultimo pang tubil sa akong motor, akong brakes yo hilis na, akong signal light nangapungil. Paibot bagay ko ni akong bangkil. Sakit na kaayo eh. Hindi na kong kuhan, di ko katarong trabaho ba. Mo ta na yung asawa pre nga kulangan man imong girimit. Oo. Papareha ka sa mo nga. Kulang piso, badungan jud kag piso. Sabot na na oy, asawa. Sige, ra gulat sweldo pud. Nakabalo beto si mong sweldo, pila mong sweldo. Mo Kanang kanang kada bulan. mo na akong problema kay sayo daw kay dito gani ila kuhan, antilosi. Istoryahan na man sila nila anti girly niya. Problema kayo kay naguna-una na sila gistorya dito nga mao lagi na akong nadawat. Wa gyud pre girimit ako tanan may nabili sa piso, ug sa tagalan ko sa gatos pa jud. Kita kang bargiturot. Pabantay ka na masayro to kina. Taapod oy di man mo tunog sabot, ginang iuli ang akong alin. Ginang iuli akong alin kay nako ayonos mo to. Wa pud giuli akong alin kay mag-ayo daw sa sinso. Amo taasa na ka to. Pila na kabulan dito sila to. Asa day mo motor? Kay na oh, guba ang mga kuan. Mo ni? Ano na mo to dire pre? Hindi sa man na pre na puta kalagaan ni. Kita po kay kwarta. Asa mo madto day? Ang lado Ano ngita yung kwarta no kay. Sa ano tay kwarta ni. Chat lang taga may ba? Wa jud. Lagi. Ay, 20 pesos sa level. Sobra na mo chat na pre. Wala na kuan na pre. Di na magsilig na pa. Sa gulan pa rin mag-inom-inom. Pamilya ninyo magkakuan ba? Dili mayo, way panalangin mabot. Ako nang naka-desisyon ko, mundang na ko. Ay undang pre. Sayo pa man. Ay, Di ka kabawa na pre mundang ka. anak magiging kinabuhi. Ya pre, muna rami nito kay. Pre, Sulbada pre, sulbada pre, sa pre, mo kan ba? Ha? Sulbada sa problema nimo. Muna rami to ato sa Bila Edgar. Ay, Ani ba? Sami pre. lalani. Mama ko gamal gud. Sige. Di pero sa chat sa bilit to. Pre, pangutan na lang yung si Arthur. Kaya bahala na. Asa naman ta kung bana? Oy, sweldo naman mo pa man ni rimit. Marang natay gamitonon sa kwarta, di po mo ka ba na mo rimit. Ara katuron yun sa katuniang kwarta nga. 20 mil man luto ingon siyang mga barkada. Yun sa katuniyo magid karimit gabi eh. Tuon ko turun bi ato naglaro-laro basig inom-inom to yang kwarta. Bantay nang gitong tawara turon. Ato pa dong tong kwarta kay. Balik pa man ako to bugas diri gamit sa balay. Wa kay kapalit kay bilong agon ron. Saon ako ni ron. Tuon ko to bi. Og ko ni 2,000 naman day nabili na ani. Kanirang 1.5 akong ihatag, kuhaon ko ng 500 kay paayo na akong motor. Once bay mahatag ko ni siya, di na bay ko tagaan. 1.5 lagi akong ihatag ani sa akong asawa. Kaning 500.
kupito na lang ko ni kay kung maabot ni siyang kamo. Di na ko tagaan. Isipti ko ning 500. Para di ka dere, nakasuldo lang kay kani nakakabalo mo remit. Asa dili ka balong mo? Ito nanunggan ako nga. Nero ka kay Nakikupiton, nakikupiton. kupiton. Kupiton bitaw. Oh, sama ni. Pila man ni? 1 2 3 4 5. Oh, 500 imong kupiton. Mapalit na lang natog 5 kilos nga bugas ba? 10 kilos. Mang kani lang imong 1.5 ba kay magpaayo pud ko sa Unsay 1.5 nga 20,000 man imong sweldo? 2,000 na lang akong binsido kay gikwaan tanan sa akong utang. Unsa? Di ko ay ko binuangi gyud. 20,000 atong gisabutan kinakay pangbayaran nito mga kuryente dito mga tubig. Unsa to ibayad na nag 1.5 ron? Ikaw naman ay palit og bugas. Kanang 500 imo ning 1.5. Kupitan pag nimo. Ah, bali nimo gibutang ang ubang kwarta di ay. Ah, di ang 17 mi kuno na. Unsa ba 18 mil na. Unsa ba ditong giimpas aning motor? Na, ay ko binuangi kay daghang kitag barunon sa among kuturong tong mayroon ron. Nya, mangupit-kupit pa kami na be. Dungagi pa ni ha, dungagi pa ni kay kulang pa ni unsa itong ibayad sa tong obligasyon des balay. Gi pa ni ha, muli na ko. Ningabon ako sa balay. Kinala madungagan ni. Madungagan ni ha. Antay lang gyud pa. Kani nga asawa oy. Ang bana mo may bulos og trabaho, ang bana mo yung diskarte nga igo ra ta kwa ag kwarta, wa tay matua. Ay, boy.